Bisaya nga dako, way bagay way magbuot. Nga nung tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usaman, natuog at mahadlok niyong tugo. Yawara, So may hapon mga biheros. So approaching ta sa Magsaysay Bridge. So natagaan tag higayon nga ma-check nato no ang status sa traffic diri padulong sa tulay. So by the way, this is Clickmatic, no? Okay, always check left and right kaya basig di mo tabok. Okay, diri ta for safety. So mga biheros, it's almost 5:40 sa hapon. So pasalamat gyapon ta kay dili ta para sa Maynila ano nga grabing traffic. Ug sa uban nga mga major city nga grabe ang traffic nga ilahang experience. So, sa tuwa no dire na experience na nato ang traffic if ting panguli lang no every morning ug hapon, pero after ani okay raman pod. So kaduol ta uy, I love your boots, ma'am. So we are on the wrong move no. Nanata sa counter nga lane. So di mabalaka kay dili ta Maynila. So si Madam so inani no, inani ang traffic. So dili lang kita kuan, dili lang ta dapat kayo hot ka sa dalan kay ay ni Bernardo ay naka-on manginang iyahang auxiliary oy. Tuloy po ang kaso. No nakahigayon to kita no, nakahigayon to kita kaagi ani nga orasa. Advance ako mag-isip. Actually mga biheros, ato ra gini gituyo og anhi dire gyud. Sige man tag-agi dire pero di man wa man ta naka-record on. No, so dili mabot kayo baga ang traffic no, gabante man pero hinay. So niani ang sitwasyon dire no, na isa o hagal kayo o. Ay naku nga. Una ta. So kuan lang bantay paniid lang ba. Okay, safety. Dili sa tanang higayon nga pwede ta mo counter na nila. Pariha naman ta nga gusto makauli. No, nanda madam oh. Ano ba ni safety first. Okay. So dili lang ta ano, dili lang ta agresibo. Ay mapagin agresibo kay
Basig mga highball na dadi ti. Dito agi wala. Too. Okay. So mo na to mga biheros no. So dito ra gid ang traffic. Turagid ang traffic town. So maoro gini mga biheros. Maoro gid ang traffic. Pagkasayon ra kay sa traffic. Okay? So salamat gyapon tanong nga dili kayo inani ang Butuano ni dili inani ka busy ang traffic no, ang highway. So pasalamat gyud gyapon ta. Kay pila ra man to ka minuto ton ka ma traffic or ma busy dito gumulat og makabenta. Woo! So mga biheros, before nako tapuson niya to ang video, nalang ko tip gihapon no, mo na gini ako ang siging ipahimando sa inyo. Sa matag adlaw na to nga biyahe, maduol man o malayo, ayaw gid nyo kalimti ang pagampo. Amen. Okay mga biheros, ride safe to sa tanan, ride safe. And all that runs through my flesh is a spirit